Kini si San Juan Bautista nga maoy starring sa atong ebanghelyo, mao ni ang gitawag og the precursor of Jesus, ang mag-una, ang tigsangyaw para andamon ang dalan inigabot sa Mesiyas. Maguwang lang ni siyag mga 6 kabuwan ni Kristo, manag-agaw ni sila kay si Isabel og si Maria manag-agaw man niya. Ang kinabuhi ni Juan iyang gidedicate sa pag-andam sa dalan para sa Ginoo, ug miilag yun siya nga dili siya mao ang Mesiyas. Ang Mesiyas mao nay gitawag og manluluwas, tigluwas ba. So si San Juan wa siya magpakaron ingnon nga ako'y tigluwas, bisag sikat na siya kaayo, bisag daghan kay siya nahimo nga mga kahibulungang butang, wa gid siya magpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas. Gasigi gid siya ingon naalagi manluluwas. Nay mo abot nga di ganay ko takos bisag paghubad sa higot siyang sandalyas. Sa atong unang pagbasa, giingnan ni kaning Juan nga nagsuwat sa atong unang pagbasa, kadto na sa ning Juan nga disipulo ni Kristo or apostol ni Kristo, igsuon ni sa tigsuon ani si James and John. Una, unsa may iyang gisulti? Kinsa ang tinuod nga bakakon? Kanang dili mudawat nga si Kristo mao ang manluluwas. Mauna kuno'y tinuod nga bakakon. Si San Juan wa mamakak, San Juan Bautista, kay niangkon man gid siya nga si Kristo gyud maoy manluluwas, siya tig-andam lang. Pero kinsa man kuno'y tinuod nga bakakon, kanang magpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas, dili si Kristo. Kamoron, unsa man mo? Bakakon mo o dili? Isip Katoliko, isip Kristiyano, bakakon mo o dili? Dili. Amayo. Nya dili mo magpakaginoo na kanang murag ikay manluluwas. Daghan kay nato karon. Kamo tingali mga buotan mo, pero daghan kay nato nga magpakaginoo. Kamo mga ginikanan, kinsa may inyong gihinahuna nga muluwas sa inyong anak? Kamo o si Kristo? Nya nganong mag-inom ang kag pills? Nganong magpalaygit man? Nganong magbutang magkondom? Kay haron kuno maayo ang kaugmaon siyang pamilya aron maluwas. Ala, patay mo diya. Ikaw di ay manluluwas di ay. Nya nganong magsigim kag tigom anang imong kwarta? Purtig yung tigom aron kuno maluwas. Na kun masakit in the future na ako no'y magasto dayon. Sakto na dili. Sakto ngano gutaong dili. Pero imo na gani nang gilauman nga mao nay muluwas nimo, patay ka diha. Mao na karon ang problema. Kay daghan naman kay nato nga nagpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas, unya ang Ginoo way labot. Muna karon kaning atong COVID, daghan man kay nato mga leader sa simbahan or leader sa gobyerno, labi na gid sa atong mga scientists, sa atong mga medical people, na murag paminaw nila sila gyud manluluwas. Murag kining COVID masulbad gid ni pinaagis atong abilidad. Ug wa gyud Ginoo musamot ning COVID Nay gasunod ani nga mas grabe pa ani. Nga naman kay mugna man ni sa demonyo, gahom man ni sa yawa. Kay everything that destroys creation is from Satan. Kay wa gyud mag-create ang Ginoo og distraction. Ang gi-create sa Ginoo life.
benefits para sa mga tao. Makadaot na tao, gikan ginasyawa. Nya, o kita lang mga tao mo'y makig-asdang og yawa, makahimo deta. Oy, kagamay ra na to gahom. Wa ratas tumoys kumingking sa gahom sa yawa. Pero ang gahom sad sa Ginoo, ang gahom sa siyawa, wa rasad sa tumoys kumingking sa gahom sa Ginoo. Muna mudangop kita sa Ginoo. Matod pa ni San Juan, ayaw mo pagpakaron ingnon nga kamao mo. Pero ayaw sad mo kabalaka kinsay mo tudlo ninyo. Kay ang Espiritu Santo sa Ginoo gibutang na diha ninyo. Nya kinsa may nibutang nato sa Espiritu Santo? Ang bunyag nga gihatag ni Kristo nga mo'y gipasabot ni Juan nga naay moabot unya sunod nako magbunyag siya kaninyo sa tubig ug sa Espiritu Santo. So sa pagbunyag nato nasudlan na tag Espiritu Santo. Matud pa ni San Juan sa unang pagbasa, kanang maong espiritu mao nay motudlo ninyo sa tanang buhatonon. Mao na paminaw mo sa Espiritu Santo. Muna kamong mga pananglitan, kamong mga ginikanan. Unsaon ba niyo pag-handle ang inyong mga anak? Ayaw mo patuyang nga murag kamoy manluluwas. Nanglitan imong anak gusto kay mo dagandagan nga tos karsada, nya imo gadayong binaton ang dunggan mga gisi in town mo dugo kay inyog yung langkaton kay aron di gyud mo duwa kay basig mabanggaan. Pangutana usa sa Espiritu Santo nga, Lord, unsa man ni akong anak mo duwa magyud nga tos karsada, saman ako ning paduwaon dili. Ana, nya maminaw ka. So igo-igo yung nakabati ka, nanaligsa ng imong anak dito. So ayaw sad pangutana ko ng imong anak to anas karsada, kanang wa pa didto. Una ka mangutana kang daan. Ikagabi pa lang daan mangutana na ka ugma inigmata ni akong anak magduwa ra man ning gatos karsada, Lord, sa man ni ako ning paduwaon ana mangutana ka pero to na gaduwa na imong anak didto. Adi na ikapangutana adtuan na lang na didto. Pero samtang moduol ka mangutana ka unsa man ni kusion, hapakon, hadlokon na. Unya ang itudlo sa Espiritu Santo pulos gyud makaluwas. Unsa may itudlo sa Espiritu Santo kung nagduwa sa kalsada imong anak? Para nako ang itudlo niya aron maluwas, kuyogig duwa dito. Kamong duha magduwa dito sa kalsada. Ngano man, makamao man kang mobantay og naay sakyanan. So imong trapikan, magtraffic ka. Ay sa kay gaduwa pa kong anak. Nya obserbatuan na ka, traffic na kayo, wala makalusod. Ay lagi sa kay gaduwa pa kong anak. Hantod mga naog ang driver, kulatahon ka. Ayaw lagi kay ang akong anak gaduwa. Mamatay ka, ibong anak nakaduwa. Nya okay mo ana. Di man mo okay. Di sayop sa tigere, di sa tingali mo anang Espiritu Santo. Mingon tingali ka nga, ay sa kay ako pa rin dadon akong anak. Yung ni mga anak, dog, matrapik ta dong, nanay daghang sakyanan. Muadto na siya. Nus amang kumubalik dagduwa man siya, idigkawagtang na lang sakyanan. Nya isa sige. Nya sa sige ni mong tanaw, namang gisakyanan. Ingon, ay nalagduwa na, siging aging sakyanan mo siya. Ngano man day na man, maligsan man ka ana, mabuak mo na imong ulo, nya mamatay ka. Nya na labantik ka, so di ko gusto mamatay ka siya. Ikaw na lay pakamatay nga tuma. Ana sa siya, sunod na lang later na. Anong ana good. Kinahanglan ng lubag, kinahanglan ng hapon. Ikakabadlungog, kinahanglan pa gina. No? Amo na. Kani example lang ning gamay, magamit sa nato sa atong pagpamalandong unsaon ako pagdaning akong kinabuhi. Kanabitang mo ingon ako, Father, naputos na gyud kus utang. Kaning utangan ako, Father, sus pila na ni katuig. Murag di na murag utang na lang gyud akong kinabuhi. Paminaw sa Ginoo kag ikaw gani mo'y magsulbad-sulbad ang imong utang, maputos gyud kas utang. Paminaw sa Ginoo. Di ba daghan kay ikasulti ang Ginoo nimo. Ang una, mingon gyud ang Ginoo ay nagyud pangutang. Sa unya unsa may akong kanon, ang pangayo. Mao man ay sugos Ginoo, pangayo. Kauwaw sa doy sa wag tangan ng imong kauwaw. Kay kanang kauwaw iya na siyawa. Nga di ka mauwaw nga kuan, maglikay-likay ang imong giutangan. Nya mauwaw na nung kang mangayo. May pagmangayo ka kay baga pa kag naw.
Ini kabaga sa imong naong, mauwaw pa ka. Total tinuod man sad. Umin kagay kog bugas. Wa man sad gyud kay bugas. Insa unya unsa may akong ipa-eskwela sa akong mga anak. Wa man sad ko magsugo nga pa-eskwelahon ang imong anak. Paunda nga, nya patabangan nagtrabaho. Wa pa kay gasto, limpyo pang inyo. Nyag na kay uma, pagunahas uma, pagardina na dito. O naa pa mo'y makaon, wa pa kay gasto. Nganong imo maginang pa-eskwelahon? Nga wa man kay pa-eskwela. Tudluin lang na dihag basag Bible. Total si Kristo wa man sad ka eskwela. Nya nganong nahimo man laging manluluwas. Naa hinoy ni eskwela, mga dagko pa kay ranggo, kay mga summa cum laude kuno na pag-graduate, mga top notcher na pag-graduate, karon mangurakot man og maayo, dagko man og gikawat sa atong panudlanas gobyerno. Di ba? Dinhi sad sa simbahan, ngawat sad. Tanang kolekta suyupod. Pero kinahanglan gid ta grado para mahimutang honest, mahimutang nga maayong mo serbisyos katilingban. Kinahanglan gid tang mang-graduate ta og kuan, kurso. Yes, nindot sa dunta. Pero ug wa jud kay ikapa-eskwela, ayaw na lang oy. Di man na necessity ang grado. Ikaw nga gidikanan, ikay tudloan ang imong anak. Ingka mo trabaho man ko, ayaw trabaho undang, diri na lang kas imong anak pag maestra. Ingka among kanon, pangayo lagi. Sabi ka, pangayo. Nya nganak na sad ka, nya ngayo na sad, nganak na sad, ngayo. Imong anak abot 15 kabok, pulos pinangayo. Nya ma okay ra na. Dili no. Og ako sa inyong pangayuan, may mas ko hunong sa muna inyong kabuang dahil, no? Di, ay, kung maminaw kas, kaning ako, istorya lagi, Espiritu Santo dahil ko, kadi man, og maminaw kas Espiritu Santo lagi, tudluan kaniya sa insakto yung pamaagi, nga igo kays imong panginahanglan, igo yun. No. Na ako lagi sa una, gusto kong magminyo, na-paralyze si Papa, postpone ang minyo. Bungkag akong balay sa Bagyo Ruping, postpone ang minyo. Hangtod, wa na lang gid hinuon ko maghunahunag video. Alagad na lang ko, na-paralyze na sa akong maguwang. Ana. Nya, nangutang dai ko, wa man ko mangutang. Dito sa among opisina, nangutang ko sa akong gitrabahuan kay akong hunahuna og mo resign ko, mapapas man sa nang utangan. Pero sa among mga silingan, wa ko mo kanay. Wa ko mangutang. Ngayo gyud ko, pabaga gyud na. Pero dito sa opisina, mangutang ko. Pag-resign ako kay mo sod kog seminaryo, paphatan ng utang, napay sobra gamay. Patay din akong papa. Di wanay gastuhanan. May padayon kong seminaryo. Pangayo ang tanan, gasto ko 1 million kapin sa akong kinabuhi seminaryo. Pulos ba ito pinangayo? Wa ko'y bayro nun. Nga karon, sige naman kong dupang. Di, nanay sod kolekta. Kung sa may akong obligasyon, porte hayahayas kinabuhi. O giutang pa rin ako kay gastos akong pagkaseminarista. Sige, kita kong bayad karon. Nga magsikog igon, dupa-dupa ako, muskolekta kay bayad ko nis utang nako. Wa ko'y utang oy. Sige sa tagpanghatag. Pero puting bagaan niya kung naong, sige kung pabagas naong. Nya, dautan din ang mga ayo day. Dautan? Tanawa di man di ay. Karon lang gani, nangayo ta dinhi og kinsay mo palit aning mga slots. Wa biya ko'y puhunan ana, slots ra biya na. Nalagi mo tanan ako, unsa man ang slots pa din ako, faith and power. Ingon nila, unsa ba ng faith and power nako? Siya rosad kadako na nimo wa ka kasabot ana. Faith good kanang pagtuo niya ang power. Unsa na gahom sa Ginoo og mopalit ka ani daghan kay kag pagtuo. Daghan pa jud kay kag gahom. Sa tagpila mo na nako 3,000 sa palit kog duha nako kana. Mo nay power. Pila na ni atong nahalin karon. Mura man ni kinumidya lang. Tanawa. Atong halin karon ni abot nag 838. 162 nalay mahalin. So, faith and power guna. Nya unsa man ni? Actually, pangayo ra guna gud. Pangayo ra na eh. Dili ni siya kuan, nangayo ra ko pero kamong muhatag
ang Espiritu Santo mao'y mupuno ninyo sa grasya. O dili na nako maihap na magkaroon na mga 500 pating ito ka text messages dito, dugay ko magbasa kay daghan kay mo testimonya, Father karon sus sa una pa der why si mana nga di mi mag-away sa akong bana, karon pa der wa na gid mi away kay di na jud ko magyaw-yaw sa akong bana. Sukad lang ni palit ko atong imong faith and power. Tanawa na magani usa stage 4 sa cancer, purtigid ko nun yang balakaha, pero karon ko nung nipalit siya sa faith and power, matod pa niya andam na jud kong mamatay. Oh, that is faith. Mo na gibati sa mga santo sama nila ni San Basilio o ni San Gregorio, di mahadlok mamatay, nangamatay sayo kayo pero wa mahadlok nga naman because of their strong faith. Sakso sa una pa der maghuna-huna gyud ko anang kamatayon, mura jud ko niluhan, mura di ko gusto pa der nga mamatay, pero karon pa der gusto na kay kong mamatay. Nako sige, palit pag faith and power. Naka mo, namalit mo. Wow, oy. Maunang hadlokan nagyapon mo babantay. Klaro kay mga naong ninyo. Sige, manindog na ta.